nahimo ng bagyo ang low pressure area pero layo na gikan nato din sa Subo ibabaw na siya na nasa sa Infanta Quezon karong hapon ug busa dili na siya direkta nga makaapiktar sa ato pero do na patak-patak pag-uwan pagpanugdog o pagpangilat ang latest weather forecast sa pag-asa atong sawan karong hapon samtang sa dako sa lasla sa presyo sa lana sa estimate sa Department of Energy kapin 3 pesos ang laslas sa presyo sa krudo, kapin 4 pesos ang gipaabot nga laslas sa kada litro sa kerosene nga may kinadakaan sa Martes na na sa sunod simana. Samtang doon update mahitungod sa Maharlika Wealth Fund. Nitingog na ang atong National Scientist in Economics. O niingon siya, bisag unsaon pag usab usab ng Maharlika Investment Fund, dili na ni madawat sa katawang Pilipino. O dili ni angayang ipamugus sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa iyang bahin si Kongresista Ed Selagman bisag giilisan ang chairman sa governing board imbis ang presidente ang finance secretary na ingon sa siya may ilang ilaron. Ang finance secretary alter ego sa presidente so, sugo-sugoon na nas presidente dili mahimong musukwahi si Finance Secretary Benjamin Diokno sa kagustuhan sa Presidente. So, unsaon man paghimong mas credible sa Maharlika Wealth Fund o paglingi pagbalik sa kasaysayan atul sa diktadurang Marcos gihimong piggy bank ang PNB o ang DBP sa diktadurang Marcos karon ang PNB o DBP na sa himuong gatasan kuha ang kwarta para sa Maharlika Investment Fund di batakuyawan nga masubli ang kasaysayan mabangkaruta na sab ang atong nasudnong ekonomiya ug hapon hapuna kini makapakugang nga balita gipahamtangan og silot sa US State Department si Pastor Apollo Kibuloy. Di siya makahimo pag-adto sa Estados Unidos, dakpon man siya buadto siya dito karon ang iyang mga transaksyon gidili na. So tanang Amerikanhon nga mga kompanya, tanang Amerikanhon nga mga negosyo, tanang Amerikanhon nga mga molupyo, di na mahimong makigtransaksyon ni Pastor Apollo Kibuloy ang tanan niyang katigayunan dito sa Estados Unidos, wa na, gipug na na sa Estados Unidos. Nagkagamay na ang kalibutan ni Kibuloy. Sa gusto niya o sa dili, yung atubangon kini mga kasong kriminal nga gipasaka sa Federal Bureau of Investigation batok niya. Perting salbahisa. Ini mga krimen nga gipasangil batok niya, ilang gilugos ang babae nga mga sakop sa iyang simbahan. Tag-11 anyos pa, iyan ang gipahimuslan, iyang gipa-giabusuhan, iyang gipa pasakitan, iyang gitorture ang pipila ka mga sakop nga ni question sa iyang liderato. As kasalbahisa ining Pastor Apollo Kibuloy Sigon sa U.S. State Department, guilty siyang corruption o human rights violations. Pero mapatuman ba sa Estados Unidos ang iyang mga balaod dinis ato sa Pilipinas, man mangyapon si Kibuloy sa administrasyon. O na resulta sa mga dua sa National Basketball Association. Sulti ayaw hilom, pakabana ayaw pagloom. Imbitado ka kada Japon. sa pinayluay nga gawas sa panahom, sa kilum-kilum live gikan diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa konsulasyon ni imo greet ninyo og maayong kilom-kilom si Sibi. Ako jung gipalihog si Sibi sa pagkuyog nato karong hapuna aron sa pag-abli sa atong programa. Good afternoon Sibi girl. Kumusta man ang imong kahaponon? Sayo kay nanihapon si Sibi gikan nating nanihapon og naminaw ni siya sa pag-practice ni Dr. Iris sa iyang guitar pero ako siyang gipalihog nga mukuyog nato dit aron pagtimbaya sa atong kilom-kilom. Sigun sa pag-asa, alas 3 karong hapon, ang sentro sa tropical depression nga si Rosal, mao ang kanhi low pressure area nga nahimo ng bagyo, perting layuan na gika nato din sa subo, na siya sa ibabaw, 295 kilometers east sa Infanta sa Quezon. Ang iyang kinakusgan nga hangin, 45 kilometers matag oras doon sa tunga-tunga, o ang iyang pag-unos, muabot og 55 kilometers matag oras. Bisan layo na ang bagyo nga si Rosal gikan nato sa Subo tinaw kay atong kahimtang sa panahon pakita ang adlaw ganin ang buntag pero ni uwan ta karong hapon Dun ay thunderstorm advisory gilwatan ang pag-asa pasado alas 3 karong hapon nag-uwan din sa ato sa Subo labina sa Cordoba Lapu-Lapu City Mandawi City Consolacion hatud karon nag-uwan pa mi Liluan Compostela Cebu City Talisay City, Naga City, Minglanilla, Katmon, Bogo City, Tabugon, Borbon, Sugod, at kasilinganan ng mga lugar sa Amihanan, sa Tunga-Tunga, at -tunga, sa Habagatang Subo. nag sab Sugod ganinang pasado alas 3 sa hapon sa Southern Leyte, naglakip sa siyudad sa Maasin. Ingon man sa probinsya sa Leyte, Ormoc City, Haro, porsyon sa Kapuukan, Villaba, Kananga, Alang-Alang, Barugo, Tunga, Karigara, Bato, ilaning classmate yung Hilungos, Hindang, o Matalom sa Leyte. Nag-uansab sa Negros Oriental, silingan atong probinsya, sa Siaton, Pamplona, Tanhay City, Bai City, Sibulan, o Amlan. Nya laing thunderstorm advisory giluwatan sa pag-asa alas 3:36 karong hapon nag-uwan ato silinga probinsya sa Bohol, sa Clarin, sa Bayan o Katigbian. Laing thunderstorm advisory giluwatan alas 4:02 karong hapon nag-uwan dinhi sa Subo ang upat ka lungsod sa isla sa Camotes, ang Midilien o ang Daan Bantayan sa amihanang tumoy sa Subo. Nag-uwan sab sa Negros Oriental sa Bindoy Ayungon, Tayasan, Himalalud o La Libertad. Nag-uwan sa Leyte, sa lungsod sa San Miguel. Samtang alas 4.17 karong hapon, hindi ka interesado sa atong weather forecast, eh? nag-uwan sa Bohol, sa Bien Onido, Buena Vista, Hitafe, Talibon, porsyon sa Trinidad, porsyon sa Danau. na ang atong lukop, lapan na pag-uwan-uwan sa atong isla sa Subo o kasilinganan ng mga lugar din sa ato sa Kabisayan. Unsay inyong aktual nga kahimtang sa panahon, palihog ibutang diha sa atong comment box aron atong isumpay sa latest nga weather forecast gilwatan sa pag-asa. Og ang maayong balita karong hapuna, mao ang dako kaayong laslas sa presyo sa lana nga ipatuman sa mga oil companies onya sa Martes sa sunod semana. Matod sa Department of Energy sa ika nga sunod-sunod nga semana dako kaayo ang tibugsok sa presyo sa lana dili sa ato og mauni ang ilang bana-bana. Laslasan og 3.20 ngadto sa 3.50 kada litro ang krudo. Laslasan o 2.60 na sa 2.90 ang presyo sa gasolina. O laslasan o 4 pesos na sa sa 4.30 kada litro ang presyo sa kerosene. per tindakua. Ining laslasa, ang official figures ipahibaw sa mga oil companies, unya sa lunes sa buntag pero sa pagkakaroon palang DOE man ni ang himo sa badabana pinasikad ni sa dako nga pagtibuksok sa presyo salana, sa lana sa tibok semana karong semana ha dito sa world market og mo reflect na sa mas barato nga presyo sa lana dinis ato sa Subo og sa bambahin sa Pilipinas unya sa Martes pohon Disyembre 13 Muna mga has na tambag sa mga motorista, ayaw sa mo full tank karong weekend kung magpatubil mo gamay lang unya na ta magpa full tank sa Martes pohon inig patuma na ining ikaupat na nga sunod-sunod nga semana sa paglaslas sa presyo sa krudo sa gasolina o sa kerosene Makapakugang nimbalita balita karong hapon nga atong nahipos gikan sa State Department sa Estados Unidos. Mao ni ang Department of Foreign Affairs sa Estados Unidos. Gipahibaw sa US State Department na ilang gipahamtangan og silot si Pastor Apollo Carion Kibuloy dinhi sa Pilipinas. Matod sa US State Department si Kibuloy pinangita sa Federal Bureau of Investigation o pahamtangan siya og silot sa United State Depa United States State Department o sa Department of Treasury. So nagkadaghan mga ahensya sa Estados Unidos na nipahamtang og silot batok ni Kibuloy ang iyang atraso human rights violations og corruption ang silot gipahibaw sa State Department sa Estados Unidos karong adlawa sa pagtimaan sa International Human Rights Day International Anti-Corruption Day sub karong adlawa Matud sa State Department ang US Department of Treasury ni pahamtang ining maong silot aron pagpatigbabaw sa accountability sa human rights abusers o corrupt actors sa tibuok kalibutan. Actually daghan ni sila nga gisilutan si Kibuloy na apil sa lista nga gipagawa sa State Department karong Adlawa. Matod sa State Department sud sa kapin usak ka si Apollo Karyon Kiboloy na hilambigit sa seryuso nga human rights abuses. Apil na ang pattern sa systematic o pervasive rape pagpanlugos sa mga batang babay nga nagpangidaron og 11 anyos pataas. Ingon man physical abuse, iyang pagdagmal, pagkulata sa ubang mga sakop sa iyang simbahan. Sa ilang opisyal nga pamahayag sa media karong adlaw, ang US State Department o ang US Department of Treasury niingon nga si Kibuloy ni tukod sa Kingdom of Jesus Christ, the name above every name o KOJC Church dito sa Estados Unidos homansya makabuylo siyang operasyon dinis ato sa Pilipinas nanukad siya sa siyudad sa Davao nagsugod ang iyang pagpangabuso sa iyang gahom pinagi sa pagpanlugo sa mga biktima si Kibuloy ni Dagmal Sab sa ubang mga sakop sa iyang simbahan nga nangaha sa pagsukol o pagsukwahi niya niya detalyado kayo ang report ha, sa State Department o sa Department of Treasury. Si Kibuloy ko no, kamaog mupili asya niya igun nga bahin sa lawas sa mga biktima aron waitimaan timaan sa abuso dili mad, dili mo lagom, dili makitan ang bunog sa iyam kulatahon ng mga sakop sa iyang sibahan gisubli sab sa Department of Treasury nga si Kibuloy pinangita sa Federal Bureau of Investigation tungod sa sex trafficking, fraud og coercion. Bulk cash smuggling ug uban pa nga mga krimen. So tungod ini, gipahamtangan og silot si Kibuloy. Unsa may mga silot gipahamtang sa US State Department o sa US Department of Treasury batok ni Pastor Apollo Carion Kibuloy. Akong basahon ang ilang sanctions. All property and interests in property of the designated persons ascribed above that are in the United States are in the possession or in the possession or control of U.S. persons are blocked and must be reported in the Department of Treasury. Sa ato pa, ang tanang kabtangan na sa Estados Unidos, o kaptangan nga gi ni Kibuloy o sa iyang mga representante i-report, i-inventaryo sa Department of Treasury. Puno ini, entities with at least 50% direct or indirect ownership by Kibuloy unless authorized otherwise cannot be transacted with by U.S. persons or transmitting within transiting within the US. So di ka mahimo makig ni Kibuloy kung mo adto Estados Unidos or kung US citizen ka. Nagbuyo ka sa Estados Unidos. The prohibition include the making of any contribution or provision of funds, goods, or services by, to, or for the benefit of any designated person Or the receipt of any contribution or provision of funds, goods, or services from any such person. Sa laktur pagasulti. Ang tanang Americanhong mga kompanya, ang tanang Americanong mga mga citizens gidid ana pagduol ane kiboloy. Di na nikiboloy, nakeboloy. Di na kamu palit Di na kamu baligya nakeboloy. Di kamakiglambigit. og bisan unsang transaksyon o baniya. Otherwise, makalapas ka ining economic sanctions nga gipahamtang batok ni Kibuloy. So, si Kibuloy karon kondunay na hibilin nga mga kwarta gideposito sa American banks, so, wala frozen na, dili na na niya magamit. Ang mga bangko mismo mo pugong na ana. Anang iyang kwarta o ganang iyang kaptangan. Unsa may mga kompanyas Dabaw? Unsa sa mga kompanya Denis Pilipinas nga American owned maglison na si Kibuloy og gamit og packing transaction ining e maong mga kompanya so dali dali on ing og bakwi ang iya mga negosyo kun dunay say so, sa may ubang mga American companies din sa ato si Kibuloy, wala na di naka online og shopping sa Amazon American company man ang Amazon si Kibuloy, wala na transaction sa Apple, Google, Microsoft og uban nga mga US companies. Doon na pa ni interesi si kiboloy Kibuloy dito sa Hawaii. Daku pa kayo ng iyang mga buildings dito sa Los Angeles og sa ubang estado sa Amerika. Maigo ang tanan ining sanction sa Treasury Department. So akong tanaw, ipakita sa Estados Unidos nga dili sila inutil. Batok ni Kibuloy dugay ka nga na napatuman ang arrest warrant batok ni Kibuloy dinis ato sa Pilipinas kay mo man og proseso unya ang administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte klaro man kaayo hain kapusta ang administrasyon ni Marcos na amang gihapon ang anak ni Duterte isip ikaduhang labing taas nga opisyal murag magdumili sa pagtabang sa Estados Unidos sa pagpaspas pagdakop ni Kibuloy pero pahinomdom ni sa Estados Unidos si Kibuloy dili makatago hangtod sa hangtod nagkagamay ang iyang kalibutan. Lugos na natin kibuloy mong sa Davao, sa Kabalaka, nga pusasan siya, dakpon siya, paatubangon sa mga kasong kriminal, matulisok sa iya mga biktima siya pagpanlugos o pagpangabuso sa Estados Unidos. Unsay update sa kontrobersiya sa Maharlika Wealth Fund si Kongresista Edsel Lagman nga may leader karon sa Liberal Party ni Salikway ini kausaban sa balaod nun. Nga aron ko nawa no, na mosupak sa Maharlika Wealth Fund dili na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. may chairman sa Governing Board. Ang mupuli ni Marcos mao na si Finance Secretary Benjamin Diokno. Aron ko no, dili mapolitika ang Maharlika Wealth Fund. Pero ingon si Lagman kinsa may inyong ilaron? ang finance secretary alter ego sa presidente. Si Duke no dili makasukwahi sa presidente unsay sugo sa presidente kay tumano ni Duke no? otherwise patid patid og si Duke no taktakon siya gikan sa pwesto. So dili no improvement si Duke no bisag deodorizer siya sa administrasyon kung siya ibutang diha kay Andre Dabunal maghihapon siya sa presidente. So ang sugyot ni Lagman, ang angay ibutang aron gyud katuuhan na dili kawaton dili surik buton dili sabotahion dili ibulsa ang kwarta sa Maharlika Wealth Fund professional nga investment manager kanang kamaog gyud og investment unya preferably magikan sa private sector aron nga insulated gyud siya sa politika dili siya beholden sa presidente dili siya mahadlok sa presidente Doon na siya iyang kaugaling ng track record, nga iyang kasandigan, nga atong kasaligan, nga kamao siya mo duma kung ila man ipamugos. Kung niya, wala yung makapugong nila? Kung ila yung i ipatuman kining pagtukod sa Maharlika Investment Fund. So, naingon si Lagman, ang pangu sa Maharlika Investment Corporation must be a truly qualified and experienced economic manager from the private sector. So, lain nga uh, sugyot ngadto sa mga nagpasiugda sa nagumul ining balaod nun pagtukod sa Maharlika Wealth Fund. Pero daso nilagman ni Tingog Karong Adlawa, ang National Scientist in Economics. Gipasidunggan ni siya na National Scientist in Economics si Raul Fabelia. Mato ni Fabelia, bisag unsaon pag bisag unsaon pag usab-usab ang mga detalye sa Maharlika Investment Fund. ang flaws, ang mga buslot, ang depekto ining maong idea, fundamental. Dili na makurhian. Matod niya, the moral hazard arising from unnecessary state intervention and the unjustified economic backdrop. Mauko na labing dagko nga buslot sa Mahalika West Wealth Fund. Dili kasaligan ang mga tagduma kay si Marcos dahil ang bigit ilgatin wealth ugbang mga kaso sa pagpanlapa sa balaod apil ang tax evasion O ang atong economic backdrop ang kapait sa kahimtang sa atong ekonomiya niingon si Fabelia na ang kinauyukan nga bahin sa balaod noon mao ang consolidation sa resources ubos sa usa lang kapayong na tawgon og Maharlika Wealth Fund pero ang moduma grupo sa mga opisyal sa gobyerno nga dili mo itag iya sa kwarta. So mao na ang basic nga depekto ining maong balaod nun. Ang kwarta sa katawhan Pilipino ipaduma og pipila lang ka mga tawo nga way accountability ngadto nila. Ni ay aspeto sa Maharlika Wealth Fund wa na tumakit e mato ni Fabelia. Kung mo ang Maharlika Wealth Fund ang makadawat og dagko kay bonus ang mga opisyal sa Maharlika Investment Corporation kay hey, di ba sila subject sa salary standardization law mahimong ilang paboruto ilang sweldo mahimong magbuno sila kada semana kung mo ginansya ang Maharlika Wealth Fund pero kung maalkanse ang Maharlika Wealth Fund why tulubagon ang mga tagduma sa pundo ang mutubag mao ang mga magbubuhis kay guaranteed sa Philippine government ang tanang transaksyon sa Maharlika Investment Fund sakto kayo ang iyang obserbasyon. Niingon sa si Fabelia, nga ang kasaysayan sa Pilipinas nagtudlo nato nga ang mga transaksyon ang pagtukod o mga pondo nga ingon ini mo resulta gyud sa irresponsible nga risk taking pagkabangkaruta o financial crisis nahitabo na ni sa diktadurang Marcos ang amahan ining atong presidente karon mato ni Fabella Piligro kayo ang ilusyon nga gipatuo sa administrasyong Marcos nga ang Pilipinas dunay surpluses, dunay pundo nga wa magamit. Nga ma-maximize kun imbudo diha sa Maharlika Investment Fund. Ingon si Fabelia, ang aktual nga nahitabo, taas kayo ang atong alkansi sa Palalapi. Lapad dako burut kaayo ang atong utang hayman man ang atong surplus nga atong invest sa Maharlika Investment Fund Mihinumdom si Fabelia ug mao na ni kasaysayan nga iyang nga ang iyang mutudlo nato sa umaabot si Ferdinand Marcos Sr. nagpasiugda og susama nga sovereign wealth fund atong dekada 70 ug dekada 80 pero lahi lang angan Gipunduhan sa diktadurang Marcos ang behest loans ngadto sa mga cronies. So, katong pagpangutang nilang Danding Cojuangco, nilang Lucio Tan, nilang Benedicto, o guban pa nga mga cronies ni Marcos, mauna to. Ma Pupariha ang arrangement ini na ang gobernore magpili kinsay ilang pautangon, utangon, makabayad. Kuna, ang tanang utang sa mga cronies ni Marcos, guaranteed. Gigarantiyahan sa Republika sa Pilipinas. So dihang wa na magkadima og bayad silang danding ko huang ko og ubang mga kronis ang mga magbubuhis nga Pilipino maoy naglukdo in town sa ilang mga obligasyon. Mato ni Fabelia ni atong higayuna ang kwarta sa Development Bank of the Philippines DBP o sa Philippine National Bank PNB na himo nga personal ATM sa presidente ug sa mga sakop si ang pamilya labina sa iyang asawa. Ang DBP ...og ang PNB gibasiyo sa iyang katigayunan. pinagi sa lapad pero legal nga pagpangawat sa mga Marcos. Ginamit ang iyang gahom isip diktador, wa may kongreso. Siya rin maghimog mga balaod way opposition. Way makasupak sa iyang kahakog. Ug ang Pilipinas ni Hamsa o nabangkaruta. Wa na kabayan sa iyang mga utang. Mato ni Fabelia, mausap ang gihimo ni Marcos at Oil Price Stabilization Fund OPSF. PSF. Ipatuotang ang OPSF mo buffer sa pag usab usap sa presyo sa lana. Na kung musaka ang presyo sa lana sa merkados kalibutan, ang OPSF mo abuno. dili tama, bugatan. Kung mo barato ang presyo sa lana, ang OPSF mo tigom sa pundo aron pagstabilize sa presyo sa lana. But of course, ang OPSF kahibaw na tantanan gikawat sa mga cronies ni Marcos. Nabasiyo sa ang OPSF motong gihunong sa nisunod nga mga administrasyon nilang Cory Aquino, Fidel Ramos. So normal kuno kaayo sa diktadurang Marcos sa una ang pag-abuso sa bisan unsa nga mga programa para sa ilang pamulitika, para sa ilang personal nga mga interes. Ingon si Fabelia, kanang argumento nga ang Sovereign Wealth Fund usaka ka na pamatud ang paagi sa pagpalambo sa nasunong ekonomiya, nangutana siya nga ang China, wa man mag-Sovereign Wealth Fund. Nga nga, nga nilambo man pag-ayo ang ekonomiya sa China, nga wa magtukod og Sovereign Wealth Fund. Idol man ni Presidente Rodrigo Duterte ang China o karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nga nung ang China mismo, wa man mo apil aning sovereign wealth fund. Naingon si Fabelia na dili ni garantisado na ang sovereign wealth fund mo palambo sa atong nasod. Samas na itabot sa Malaysia, giabusuhan, gikawat ang kwarta na bangkaruta ang ilang sovereign wealth fund. Mato ni Fabelia kining pangangkon nga ang sovereign wealth fund gikinahanglan aron pag-realize sa best return for investment. Dako kuno kay ginansya bugos to ni. Eh. Binuang kining maong pangangkon. Og ang dugang pangangkon nga masulbad ang kalisod sa panalapi sa Pilipinas pinagi sa pag sugal. Sa daginuton kay natong kwarta sa mas dako nga risgo. Sa so, way klaro nga mga investment mura ko na og mantras mga sugarol na ipusta has aron makabawi sa dako na kay kapildihan matod ni Fabelia angay maminaw sa tambag sa katiguangan ang mga naa karon sa opisyal sa gobyerno unsay tambag sa atong katiguangan bet only the money you do not need ang isugal ang kwartara nga wa nimo kinahanglana. Mao mato de familia ang pilosopiya sa naangayang tumanon sa gobyerno karon ni presidente Ferdinand Marcos Jr. So kundili, kundili maharlika wealth fund unsa may alternatibo ni familia pagpalambo sa ekonomiya. Ingon si familia ang gobyerno angay nga magpabilin nga enabler sa private sector aron sa pagpalambo sa atong ekonomiya dili makikumpetensya. Dili mahimong player. Kaya di ka maumunigusyo ang gobyerno. Igo lang niyang i-facilitate. Himuong masayon ang pagnegosyo din sa ato. Mato ni Fabelia, nabulilyaso ang pipila ka mga proyekto sa public-private partnership. Dili tungod sa sayop sa private sector, kundi dili tungod sa paglangay-langay sa gobyerno. Kaya ang gobyerno untay mo secure sa road right-of-way acquisitions, wa matuman, mautong nakalangan sa pipila sa mga PPP project. So as usual, ang gobyerno ay ma maiwa ma mo ma ma tuman siyang obligasyon og mo nakapalangay sa mga proyekto sa PPP. So karon ni na ang atong National Scientist in Economics mangugat balang gihapon si Finance Secretary Benjamin Diokno nga uh, mga ignorante ang nisupak sa Maharlika Wealth Fund. Kundi yun maminaw ngadto sa mga ekspertos ekonomiya ang atong katauhan, ang atong paminawon ang atong kasaysayan ni ay pait kaayo nga bahin sa atong kasaysayan nga hinaot maka leksyon nato ni ining susamang transaksyon nga atong sudlan sa Maharlika Wealth Fund sa ilang panahon sa kinapungkayan sa ilang gahom si kani unang ginang Imelda Romualdez Marcos ni gamit sa PNB New York branch isip iyang piggy bank. Murag iyang alkansiya. Ang manager sa PNB New York branch nga si Oscar Carino mauy ni testify iyang gidetalye unsa paggamit ni Emilda Marcos ang kwarta sa PNB. Mato ni Carino kada duaw ni Emilda sa New York magandam gid siya og binandol bundles of 100,000 US dollars four or five times every time na si Emil na tuas sa New York para sa iyang shopping. So kadtong tanang dolyar nga gibayad ni Emil dang wag tuo sa iyang shopping ha. Hasta na tibok tindahan kuwang la juta ang tibok tindahan iyang paliton gikan to sa Philippine National Bank New York branch. Grabe ha, Binandul sa 100,000 US dollars. Tag-upat tag-lima ka bandol ang dadun sa manager sa PNB. Hapit masira ang PNB New York branch kay wak ma-account ni Carino ang 22 million US dollars nga gihurot ni Emilda sa iyang shopping. So hasta siya wa kaapas og accounting sa kadaghas gasto ni Emilda. Kinsa man ni si Oscar Carino? Bata-bata ni siya ni Benjamin Cocoy Romualdez, igsuon ni Emilda Marcos moy amahan ini atong speaker karon sa House of Representatives nga si Martin Romualdez. So unsab siyang bata-bata ni Roberto Benedicto nga suod kaayo sa pamilyang Marcos. Kini si Oscar Carino nagserbisyo is si Philippine National Bank Vice President so VP ang iyang rango og siya sa manager sa New York branch. Sud sa 22 anyos as kang dugayang karinyo sa PNB. Gikan sa June 1973, June 18, 1973, hangto June, July 20, 1985. Iyan ang testimonya ha? sa dihang nitabang siya sa investigasyon sa pagkawat ni Emilda ang kwarta sa PNB sa New York. Gitahasan siya sa pagtuman sa tanang financial arrangements ni Emilda o sa ubang sakop sa pamilyang Marcos ilabina na sa pagserbisyo sa pagbayad gikan sa PNB funds sa tanang mga transaksyon sa mga sakop sa pamilyang Marcos. Ang PNB ni atong Higayuna 99% owned by the Philippine government ug moy opisyal nga depository bank sa tanang government funds. So, Super na kwarta sa Philippine National Bank atul sa administrasyon ni Marcos. Pero maulagi, gitilok tanan o kawat ni Imelda Marcos. Sa iyang formal declaration, sa iyang pagtabang na sa investigasyon sa Presidential Commission on Good Government, si Oscar Carino niadong June 23, 1987, humana ang EDSA People Power Revolution ni Kumpisal sa iyang pag-facilitate sa musunod ng mga transaksyon. So, iyang gilista unsa ang mga transaksyon nga siya mo'y gisugo o siya mo'y nagmaniubra. Number one, remittances from a certain Pacifico Villaluz nga to sa PNB pinagi sa California Overseas Bank, COB. So doon mga remittances. Gikan sa mga kasusyong Marcos, gipaagi sa Philippine National Bank. Siya mo -facilitate. Ikaduha, siya nag nag sa personal bank account ni Mrs. Vilma Bautista. Si Bautista, Foreign Service Officer sa Philippine Mission to the United Nations sa New York. Sakop siya sa, UN, sa Philippine Mission sa New York. Pero, sekretary siya ni Emilda Marcos. Mataghigayon mo atus New York si Emilda Marcos, si Vilma Bautista, maoy iyang sinaligan. Ang nag ang personal bank account sa PNB, kinis Oscar Carino. Ikatulo, siya siya nag sa personal bank accounts ni Mrs. Fe Roa Jimenez. Si Mrs. Jimenez mo'y personal assistant o kanhi malakanyang social secretary. Si Naligan Sab ni Emilda Marcos. As kang ilngigas mga arrangements mga Marcos. Ikaupat nga transaksyon. Siya nag nag sa mga bank accounts sa duha ka korporasyon, ang Oscar Men Holdings Limited o ang OMC Agricorp Incorporated. Ngilingi kay mga nga, mga korporasyon, pero ang tuyo ragyod sa Doha ka korporasyon, aron sa pag-facilitate o pag tabon sa mga banking activities sa pamilyang Marcos. So, gipaangkon, inig Doha ka korporasyon, ang pagsigil nilang kubras kwarta sa Philippine National Bank. Ikalima nga transaksyon gipag-facilitate aning Oscar Carino, siya ay nagfinance sa tuition sa usa sa mga anak sa mga Marcos nga nag eskwela dito sa Estados Unidos. Kinsa kang anak ka? Duha man tu nag eskwela si Amy <laughs> o si Bongbong. Wa pulos ra bawa kapasar. Pero ang PNB mo ini bayad sa matrikula nila. Has kang grabiha. check payments pag finance sa mga pinalit ni Imelda Marcos o sa pamilyang Marcos sa mga properties o ubang assets dito sa Estados Unidos. So ang tig-issue og cheque sa paliton ng mga building sa mga yuta dito sa New York para sa pamilya Marcos ang PNB si Oscar Carino may nag-issue. Ikapito, cash disbursements for the Marcoses to finance allowances, shopping sprees and valuable gifts, monetary or otherwise to close friends and associates. So gawas sa cheque, area Arya o kwarta. Sila'y mo bayad kwarta para sa shopping o ubang mga gastuhan hasta mga gasa o mga suborno nagihatag sa mga Marcos lato sa labing suod dila nga mga aliado apil na ilang paglabi sa pipila ka mga opisyal sa US government musugot ba ta gamiton pagbalik sa anak sa mga Marcos ang PNB o ang DBP nga karong gusto na silang sila bayo basiyuhan o kwarta para sa Maharlika Investment Fund sa kalangog sa kasaysayan sa ilang pag pahimus ining mga financial institutions para sa ilang personal nga mga interests, Na biktima kausa, may, maybe nalipat lang ta. Magpabiktima tag usab may depekto na sa pangisip. Og na ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association karong adlawa ang Indiana Pacers ni Daug, Batok sa Washington Wizards 121-111. Ang Orlando Magic ni Putol silang sunod-sunod na pildi ilang Nidaug sila batok sa Toronto Raptors, 113-109. Ang New York Knicks, nidaug batok sa Charlotte Hornets, 121-102. Ang Sacramento Kings, nidaog batok sa Cleveland Cavaliers, 106-95. Ang Brooklyn Nets, nidaug batok sa Atlanta Hawks, 120-116. Si Kevin Durant, ang nangu sa kadaugan sa Nets, o ang 34 points? Si Kyrie Irving, ni tampo og 33 points. Si Ben Simmons, mingaw gihapon kaayo sa Nets. Doon 6 points. Si Troy Young, mao inangusa na pili nga uh, Hawks o ba ngayon, 33 points. Samtang ang Philadelphia 76ers, nagkilalang overtime pag pildi sa Los Angeles Lakers, 133-122. As kang ilngiga sa Lakers sa regulation period, ilang na Di Kay ni Kuyaig ang Sixers, pero pag abot sa overtime, naluya ang Lakers, ang Sixers na mo ni Dominar. Si Joel Embiid, doon 38 points. Og ilang giputol ang ilang tuto kasunod-sunod nga pildi. Si James Harden, nitampo og 28 points para sa Sixers. Si Anthony Davis mo inangu na building ng Lakers, so man 31 points. Nakaduwa nagbalik si LeBron James, ni tampo og 23 points. Si Russell Westbrook dunay 12 points. Samtang Memphis Grizzlies ni Daug, batok sa Detroit Pistons 114-103. Ang New Orleans Pelicans mouse sa Phoenix Suns ngani pildin nila sa niagin playoffs 129-117. Si Zion Williamson nakascore og 35 points pagpangusa ilang kadaugan ang Phoenix Suns mo na sa nahitabo na pilde sa ikaupat nga dua sa lima nila kakatapusan nga dua. Pero mag-abot pagbalik ang Suns ug ang Pelicans unya sa lunay sa buntag sa itong oras din sa Pilipinas. adto sa New Orleans. Ang Minnesota Timberwolves nidaog sa Utah Jazz 118-108. Si Jordan Clarkson ngilingig og dua para sa napil ng nga Jazz doon 21 points ang Milwaukee Bucks ni sa Dallas Mavericks, 106-105. Si Yanis Antetokounmpo donay 28 points. Si Luka Doncic donay 33 points. Daga salamat sa inyong padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanong danong ng mga pakitabo sa atong palibot. Labaw satana, sa tanan, daga sa inyong paghahin o panahon, pag-asto kwarta, pagpalit o internet data, paghupot o gali agwanta, arong pagtultol ining atong bagong plataforma o arong pagli-li ni ining kabos o dilik takos ng panahon. saكilom كilom